Department of Transportation gipulong ang opisyales sa Westbound Public Market and Terminal ug kapulisan sa Cagayan de Oro City. Gisusi sab sa DOTR ang seguridad nga ginapatuman sa lugar kung asa aduna kini nakitang kakulangon. Ani ang report. Nakigtagbo ang mga personal sa Department of Transportation sa kadagkuan sa East Westbound Terminal and Public Market kun EWTPM nga anaa sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City. Tumong sumong panagtapok nga mahisgutan ang kasamtangang kahimtang sa merkado ug terminal. Gihisgutan sab ang nakita sa DOTR nga kakulangon sa seguridad nga ginapatuman, ilabi pa nga daghan ang entrance ug exit sa terminal. Sumala sa EWTPM nga matag bus company ang adunay kaugalingong security guards, empleyado sa City Hall ug kapulisan. Apan dili pa kini paigo. Rason nga nagdugang og puwersa ang Bulwa Police Station sa EWTPM. Hilabi pa nga nagkaduol na ang holiday season. Ang nakita nila isa additional nato na watchman from the City Hall and then PNP. Sa part sa PNP, kabalo magikan na kulang kita og personahe. So PNP apan nadipay sila kay aduna tay bus marshal dia. Upat ka buok 24/7 na siya, no? Gihatag sa tuwang gikuan sa to City Director nga si Police Colonel Haratab. Gawa sa upat ka mga police personnel nga gitahasan nga magbantay sa lugar sulod sa 24 oras. Usa sa mga gihimong lakang sa kapulisan ang paghimo sa mga habal-habal driver sa lugar isip force multiplier base na sab sa mando ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarex Uy. Manggod ang seguridad sa ato ang WBT o sa atong area of IWAR nga kami lang kapulisan o mga tanod ang magbantay sa atong seguridad. Kung dili kita tanan tinabangay kay we police our own, no? Tinabangay ta kay di gyud makaya kung dili ta tinabangay ani nga peace and order. Panawagan sa otoridad nga ugaling adunay mamatikdan nga kadudahang lihok gilayong makigkoordinar sa kapulisan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.